kasyurikat og sa mga kat-kat. Hello, hello, hello. Ay mga kasyurikat, lunch na karon mga kasyurikat no, magluto tag lunch kay nakoy bisita nga galing sa universe, Charis. Ito mga kasyurikat, magluto ta karon mga kasyurikat og lunch kay nakoy usa ka bisita nga mohapit daw siya sa akong apartment nya. Lutuan na to siya lunch mga kasyurikat no nya. Nagkuan pud ko, nag-bake pud ko og kanang banana cake mga kasyurikat. Di ba? Para nasa tay kanang human sa tong lunch, nasa tay kanang dessert ba. Nya ako sa gikremit din ang atong banana mga kasyurikat no para maluto pud sa mga kasyurikat kay lisod sa kauno nato nga murag linugaw no, Charis. Nya karon mga kasyurikat naatay diri pork nga 1 kilo pork nga gimarinate na siya nako mga kasyurikat nya naatay flour diri gibutangan na sa nako siya kana mga etchos para i-dip nato sa atong pork malasahan pud nato ang kalami sa atong pork sa atong buttered pork, Charis. Nya karon atong butangan og duha ka itlog ang atong pork mga kasyurikat nya ato lang halo-haloon siya mga kasyurikat para motuhop sad ang itlog sa atong notch, Charis. Sa atong shumilat mga kasyurikat, Charis lang. Nya hato lang jud siyang ukay-ukay yun mga kasyurikat no hangtod nga makuan jud tanan ang itlog sa atong pork para madali ra nato pag dip sa atong harina nya. Karon mga kasyurikat kay magbutang tag mantika sa atong kaha, ato na siya painito nya atong ilunod dayon ang atong kamot, Charis. Bitaw ato ilunod ang atong pork mga kasyurikat nga gidip nato sa atong harina nga naitimpla. O nya karon ato na siyang kuan mga kasyurikat. Huwaton lang nato, butang lang nato atong mga pork diri mga kasyurikat no. Nya lutuon lang jud nato siya hangtod mag golden brown siya. Ana lang jud mga kasyurikat no para lami jud kay atong kaon ani mga kasyurikat nya. Ato lang both side lang mga kasyurikat baliktaron pud nato para maluto jud ang isig ka kuan isig ang atong pork maluto jud siya pag maayo nya baliktaron ana lang nya once maluto na siya mga kasyurikat ato lang dayon ibutang sa atong naong, Charis. Bitaw inamaw bitaw ato din ibutang sa atong plato kay para andam na tamukaon andam na atong paniudto nya lami jud siya mga kasyurikat ay nga kanang butter ang kuan ba ang atong pork lami jud siya mga kasyurikat as in. So karon kinapaig naman ang atong naong mga kasyurikat, Charis. Bitaw ay naluto ng atong pork mga kasyurikat no ato ni butang sa atong plato para andam sa paniudto. Tanawa mga kasyurikat mura na siya paig tanawon mga kasyurikat pero di na siya paig nya. Ako nagibutang sa ato na niibutang sa lamisa nato mga kasyurikat ang atong sudaan. So naatay pork mga kasyurikat, naatay lumpia kaning lumpia mga kasyurikat wala na nako gipakita pag fried nako kay kanang murag taas na jud kay ni atong video mga kasyurikat no nya. Di ba? Lami kay tag paniudto mga kasyurikat. So unsa pa ipaabot ninyo tara hala mga una ta mga kasyurikat gutom na jud ko nya kung kauban na po diri naabot na.